the mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Nianata sa atong ikapito nga Domingo sa simana sa atong pagsaulog sa Paskos pagkabanhaw ug niining adlaw karon gipasidunggan sa simbahan ang mga martyrs dito sa Uganda. Sila si San Carlos Luanga ug mga kauban nga mga martyrs. Pahinomdom ni nato nga sa atong pagsaksi sa pagkabanhaw ni Kristo, andam kita nga mobuhis sa atong kaugalingong kinabuhi dinhis kalibutan. Ug atong iampo ang atong mga leaders sa kalibutan, labi na dinhis atong nasod, sa simbahan o sa gobyerno, andam untang magsakripisyo para sa kaluwasan sa tanan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihimo ang dugo sa mga martir nga binhi sa mga Kristiyanos, itugot nga mapuangoron nga ang uma sa imong simbahan nga gibisbisan sa dugo nila ni San Carlos Luanga og sa iyang mga kauban mutambok kanunay aron makaanig daghan alang kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang didto si Pablo sa Mileto, gipasuguan niya ang mga pangulo sa simbahan sa Efeso aron paghangyo kanila sa pagpakigkita kaniya. Sa pag-abot nila, miingon siya, "Nasayod kamo giunsa ko paggamit ang tibuok kong panahon, samtang ako uban pa kaninyo, sukad sa unang adlaw pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos ug mga luha, nag-alagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo, bisan pa sa mga kalisdanan nga midangat kanako, gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudeyo. Nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw, bisan unsa nga makatabang kaninyo, samtang nagwali og nagtudlo ako kaninyo sa atubangan sa katawhan ug diha sa inyong mga puloy-anan. Giawhag ko ang mga Hudeyo ug ang mga dili Hudeyo sa paghinulsol ug pagbalik ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Ug karon minanduan sa Espiritu Santo, muadto ako sa Jerusalem ug wala ako masayod kung unsay mahitabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang
mao nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag syudad naghulat kanako ang prisuhan ug ang mga kasabok. Apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili, basta lamang matapos ko ang mga buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako, nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Naduaw ko na kamong tanan ug nawalihan mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usab. Busa ni ining adlawa, sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod nga kun aduna may kaninyo'y dili maluwas, ayaw ako ninyog basula. Kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa bug-os nga tuyo sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Daghang ulan imong gibubo o Diyos sa imong kabilin. Imong giulian ang yuta sa iyang katambok. Ang panon sa imong mga karnero, imong gipapuyo didto. Sa imong kaayo o Dios, imong giandam kini alang sa mga hangul. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Dalaygon sa tanang adlaw ang Ginoo, nga nagapasan sa atong karga, ang Dios nga atong kaluwasan. Ang Dios maoy Dios nga manluluwas ka nato. Ang Dios akong Ginoo, maoy magbuot sa kamatayon. Awiti ang Dios, o mga gingharian sa yuta. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, miyahat siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang takna. Pasidunggi ang imong anak, aron ang anak magpasidungog kanimo. Kay gihatagan mo siya gahom pagmando sa tanang tao, aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Og kini mao ang kinabuhing dayon, nga ang mga tao muila kanimo ang bugtong matuod nga Dios og kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipasidunggan ko ikaw dinhi sa kalibutan o gituman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon, Amahan, pasidunggi ako diha sa imong pagpakig-uban kanako sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan.
Gipaila ko ikaw sa mga tao nga imong gikuha gikan sa kalibutan o gihatag mo kanako. Imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang gisulti mo kanila o karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako o kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo og nagtuo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila, wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Ang tanan nga ako imo, ug ang tanan nga imo ako ug diha kanila gipasidunggan ako. Ug karon muanha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Balaang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si San Pablo, isip apostol nga nagsunod ni Hesus, niabot sang panahon nga nanamilit siya. Niya si Hesus nanamilit pod dinhis kalibutan. Pero gitugyan ni San Pablo ngadto sa Ginoo ang mga tao nga iyang gitukod, ang simbahan nga iyang gitukod niya. Ang Espiritu Santo maunay gilauman ni San Pablo nga maoy mo padayon sa pagpalambo sa iyang gisugdan. Ug mausad na si Hesus. Iya sang giangkon nga ibili niya dinhi kitang mga tao, pero bantayan ta sa Espiritu Santo. Lingya imong tupad ingna sige pa mo kuyog sa Espiritu Santo. Nagkuyog pa. Kay usahay ra ba mga igsuo, no? Nganong nangaratol ta kay anha na ta mosalig sa atong tawhanong gahom. Muna iampo nato padayon nga ang atong kalibutan, labi na ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno, dili unta magkanabitang kamao unta bang mo mobiya, kamao nga manamilit, dili unta nila kanabitang gitawag na to possessive, or gusto nila nga padayuno na lang gyud, nga ila na lang gid na. Muna importante kaayo ang pagbiya. Mga asawa, ikondisyon na gid ng inyong hunahuna nga biyaan gid ninyo inyong bana. Nya mga bana, ikondisyon sa nang inyong hunahuna nga mobiya gyud kas imong asawa, ay pagsig hunahuna nga magsigi na lang gyud mog kuyog. Kay kining pagbiya bisan gani ang Ginoo ni biya ang gani, ikaw na banoon. Parehas na namong mga pare, biya sad, no? Nya kaning mga ginikanan, biyain na inyong mga anak, katon-katon mog biya, dili kayo attach. O unsa may mahitabo kon kamaotang mo biya, maka-appreciate kita sa mga butang nga gihatag sa Ginoo nato matag adlaw or matag higayon. Kay bawo man ta nga lumalabay, maka-appreciate ta. Kanabitang tao nga kanang stranger ba, kanang moagiras inyo, di ba, di gini mo usikan ang matagutlo kay bawo jud ka nga kadiyot ra na siya. Pero magunahuna gani ka nga magsigi na lang imong tipon, usahay mo entertain ka sa imong kapuol, moingon ka mura man ko gitorture aning panuwayng dako nana. Pero ug mo hunahunaon nga hala,
posible baya ni karong gabi, wa na ni siya. Uy, pahimuslan ko ni samtang ni apa. Ana bitaw. Nainindot kay nga batasan unta. Dili kay magsalig ta. Mobiya ra gid ta aning kalibutan na. Pero ang Ginoo permanente. So atong tudluan, ang atong isig katawo, ang atong kaugalingon, permanente ta diha sa Ginoo. Mao ni ang mga martyrs. Sila si St. Charles Luanga, mga kauban, wa mahinugon nga mubuhis sa ilang kinabuhi. Kay kahibaw sila nga mubiya ra gid ta dinhi. Martirdaman o natural, sakit o aksidente, mubiya ra gid ta dinhi. Mao sad na ang Ginoo nag-celebrate man ta atong niaging Domingo sa Ascension, nisaka na sad siya ngadto sa langit. Nya ang sunod ana ipadala na sad niya ang Espiritu Santo, Pentecostes. Sige lang niya pong banding, pero ang physical presence mawa. Dili na question, naa ba siya o wala. Ang importante, ang iyang pulong, ang pulong ni Jesus, ang pulong sa Dios, ato gyung puy-an. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, puno sa pagsalig o mapaubsanon na kasing-kasing, mudangop kita sa Dios sa atong panginahanglan og muingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa simbahan nga magpadayon siya sa iyang pagkugi sa pagwali sa maayong balita ug magdala sa tanan diha sa kamatuoran, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong nasod nga maghari ang kalinaw pinaagi sa pagrespeto sa katungod sa usag-usa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga linupigan ug mga dinaog-daog nga ila nang matagamtam ang kalinaw ug kaangayan nga dugay na nilang gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga kabatanunan nga magabaton sila ug kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga kalag sa mga matuhuon nga makadawat na sila sa ganti sa ilang mga maayong buhat, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Langit tong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga sa mapaubsanong kasing-kasing among gituboy kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalang, ang panupino nga amot sa yutan, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalangan.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Naghalad kami kanimog mga gasa o Ginoo ug nagaampo nga mapaubsanon nga sama nga imong gihatag sa mga santos nga martir ang pagpalabi sa pagpakamatay kaysa pagpakasala. Himua usab nga kami hinalad ang among kaugalingon alang kanimo lamang mag-alagad sa imong altar ingog mga maayong sulugoon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay ang imong santos nga mga martir si San Carlos Luanga ug mga kauban sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daykon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma
uban sa among Santo Papa, sa among obispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga magkaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Carlos Luanga ug mga kauban, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, paingon nga nagamashaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinuluan luwasa kami sa dautan. Pangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Is body. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. Among gikalawat Ginoo ang Dios nong mga sakramento sa among paghandom sa kadaugan sa imong mga santos nga martir. Nangamoyo kami nga ang nakahatag kanilag kusog pagpalabi sa mga kasakit, makahatag usab kanamo sa pagkamakanunayon sa pagtuo o paghigugma, taliwala sa mga pagsulay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Bisan pag martyrdom madawat nato. Ang ato lang yung ikondisyon nga mobiya ra kita aning kinabuhia or aning kalibutana ug dili lang kita ma-attach sa bisan unsa. So padayon lang mo support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod, atong official nga channel, o ang atong official sad nga Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayunon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pasin